Napopo, opo. Po, kuha po. Jun. Kinamak. Agay. Ubo yang ni agaw ni. Muna katang mga agaw. Napo ni tilapia. Oh, mga katang agaw. Karambola na ni. Oh, are. Karambola lagi. Gusto lo. Uy, iting na kayo. Huwag ka nang nagda. Iting na mga gaon. Iting yung semua. Sabi mo parang tao na ni. Katango. Dito na may mga Tukot oy. Ya, ilagay ng ilap yun. Are na. Ano may trip na to ron? Ah, So may trip na to ron? trip. Mga tagkuan pre. Katang ba? Ito sa basakan ba? Ano may forma na? Naibasakan dito kong papa. Kasi porma sa katang na eh. Kailangan na naman. Tara. Igana ni mo, kung ikuha ni mo, igdakop ni mo, itandi rin mo siya. Makao na. Ah, Dilain mo tong Kung katang. itandi mo siya ha, makao na. Kung itandi mo siya, di na makao. ang kuya o kay lapad. Alaban. Bagay siya. Kini di man ni makaon, kere mo makahilo. Ano ni makaon. Kapag mo ni. Bita. May lalaki, di siya makao, pero di makahilo. Oo. Kaya makaon. Makaon pero makahilo. Butiti. Butiti kitang nasungay ba? Ano kay parang ngaon ta. Lepas mo naman siguro ka. Ito na. Oh my god, adto sabi. 10 minutor na. O siya, 10 minutor. Kita ka? 10 minutor. 10 minutor siya, 9 minutor. Siya, 10 minutor siya. Di na nakinala mag-helmet. Nagbaskara naman. Mga gaw, narang itong trip ron, katang. Nadiri po di mama ako yung mamli pa. Nawa ba na ginaw? Mamakot, gamay ka ng pa. Pa kabukod. Huwag si Marjon. Hakang, una John. Sayang ka na kakang. Ah, ako na ka mag-una ko sa dako. Oo, kayo mo, huwag gas na. Dali ba? Tsa, yawa ni Marjon gini. Dali ba? Yawa eh. Ano bos? Tagal? Katang mga gaon. Ini katang mga ipakita ang katang. Murag ya pergi. Pasag. Napopo, opo. Po, kuha po. Jun. Kinamak. Agay. Dapat rio. Jun. Ini dagan diri. Don't move. Pastor. Don't move. Don't move. Ya pastor, libog na siya. Sige. Ay tunok mo do lang. Tingog tagbaka ni. Sila ha. Sige yun dyan wala po sa bao ba. Duda na ko nervous nitong buwan. Kagang tabi. Na ko nilabos ba? Wa ko sunod dito. Aman dapat boss. Duda na ko na nam gani anak ni Kunda dire. Ano sa? Anak ni Kunda. Wa ko mo ato. Bro. O pakadag kita og anak ni Kunda kay ana ikaw. Dra. Ayo. Agay. Mumak. Wow, nakugos ka ho. Negosi. Tara, kita gon. Katang agon. Grabe di kana nagkuha ni bus. Panyo eh. Bro. Kita kag na direng anak ni Kunda. Bro. Ay stricto. Ubay naman yung agaw na eh. Ay, muna yung katang mga agaw. Oh, mga katang agaw. Kanang onda ko kagang na agaw. Ubay ng katang deh. Kita. Apa yun siya? Naman yun siya? Ay, may kumot pa na ni mo eh. Mga gaon. Huwag ni hasol ning mananapa mga gaon. Ayaw, wag isog kuan mo. Oh. Dila pa kita. Oh. Oh, mga gaon na. Oh. Magpundok naman ni. Ko.
Pila na. Try. Siguro. Upor mas katang oh. Amo na. Pero gyud si kasag no. Pero gagmay na kay siya og gagmay na kay siya paak. Itom lang ko no, mo ko no kay itom si mo. Please ramen. Ang sure dati tingay. Kumedya daglaw ha. Gabi ra ba? Oh, kani kalami kana kan? Lami kini pre. Kumura mo. Magtingog-tingog lagi nig paak no. Sa mura dig utan sa garak utan ba kan gipi oy. Nalapak. Murig tansan gipi. Agawn, mag-cooking show na ko. Muntika rin sa agawn. Agawn, lamas. Agawn, katang. Karambola na ni. Oh, are. Karambola lagi. Supo lo. Lusi. Lumta mo. Oyster sauce mga agawn. Sarap mga agawn. Siling ahang mga agawn. Patis mga agawn. Agawn, luto na. Agawn, tara. Ang katang Sa basa. basak. Kana kili di mo ko sabra. Dan kuting. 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 Katang mo ni. Kuting. Dili ko ka. Nikong kuting. Baba ako tane. Kana yan eh. Katang. Kana Kuting. ikaw. Lamnugbo ko no. O sa jawa, aga. Ano lo basta plan? Uy, iting na ayo, magkano hanggang da. Eting na mga agawn. Grabe, iting yan semua. Gaya. Ano? Kuno ram. Bye. Asa man ikot sa tunggan? Basak. Tambok ka ba? Tulong tambok. Iting. Ito din ko. Hindi na lagi ka na ko. Yelong gulo siya agad. Yan o, hindi puti. So yun, galing makaw namin ko. Kuyon ka? Oh. O yun lang siya, may lain. Agalin lang. Kumuhay ko ang kanabaw ko yun na Ikaw yun, galing katang, galing. Nalugbo. Ano lugbo? Kana o. Kikuhan na ko yun na. Sa nung wala. Ano yan? Kado na. Ano yung utol mo? Nanginauto rin mo. Tagay si Kuan, tagay siya. Tagay ko sa. Mura naman katiguan yun. Piste. Mukhang awin. Hello? Junul pa ka na, Junul dre? Sabi mo pare mo kaon na ni katango? Dito na may mga pre. Lo? Kuto-kuto eh. Ya, ilagay ng gilip yun. Aris mo na? Katong takugan lamig ito no. Dahil lang. Dahil na. Datan pa man to sa bag ko. Kuha lang yun eh, dali eh. Before lutoon og gisa. Datar dito na mo? Kaon ka bus. Kini sa to. Nagkanan, kagum ito. Wah. Apa yan, bayanan? Uy, kita ko lang. Takob. Unod. Lah, kagul-kul oy. Berarti? Sugam trabaho dan dapat ha. Asa ba? Ya. Mahig mo brad ya? Nah, saya. Sabi ko naman. 600 yung sweldo ni. Ha? 600. Pakyaw ko na iya ay. Pakyaw na? Pakyaw na iya ay. Ha? Nanakilid ng uban. Nalibat na. Ano yung padong? Bintahan gamay? Bintahan gamay. Kana binta dito.
Ano di magkabata panikin? Ado, masikit diri. Dakaw pa man ako. Grabe kagin mo, pre. Agaon! Ready na! Wow! Didik ba ang hako pamalik lagi? Kanina po, disip mo. Shout out! O shout out lang ko ni John Torion o ni John Henry Salvo o ni Ricky Micarsos. Og shoutout na ni Tio Wardi o Kadong Ipoy. Shoutout din ko ni Linjan Maglasang, Vincent Maglasang o Kitty Milin Maglasang. Shoutout ko ni Dikoy Lipang-Lipang, ang pinakagwapo sa Sitio Kogon. Shout out ni Lito Luar, Jessica Luar, Jason Luar, Gino Luar from Leyte City. Shout out sa AHM Office sa Kogon. Shout out ka Darin Kabatanya o Rose Kabalekan. Oh, shout out sa atong mga agaon. Pantoliaga Giancarlo. Shout out. Boycott Ibinsa from Ibabaw Estancia. Shout out. Nico from Japan. Shout out. Taboylan Tabines. Shout out. Analisa School. Shout out. Kabatanya family from Darin Kabatanya. Shout out. Regime Pisot. Shout out. Oh, shout out sa atong mga sharer. Mereros Magsayo. Shout out. Gilbert Molares. Shout out. Carl Ron Rojo Macapobre. Shout out. Andrew Entalan. Shout out. Jersky Ortara. Shout out. Consing 70. Shout out. Jericho Flores Familia de Sican. Shout out. Di Guzman Zelpa. Shout out. Dais Fernandez. Shout out. Liam Iman. Shout out. Olaguer Ayubar Ineria. Shout out. Reuel Magdadaro. Shout out. Joshua Dakog Sagang. Shout out. Richie Mitchell. Shout out. Jip Tayong. Shout out. Sa wapa mo shoutout niya, comment lang mo otro. Di ba, Goy?